Welcome to El Regnum channel. If you are new to this channel, please do not hesitate to click subscribe and hit the notification bell for you to be more updated of the coming videos. Kanya itong 15-21 sa April 14, gibunyagan si Humabon. Pag-abot sa 27 sa April, dito sa Mactan, nag-away si Magellan o si Lapu-Lapu. Kung atong pabalikon kadto, tinuod yun nga morang adlaw, bisan pag niyang kwenta ako. Morang adlaw, Domingo ang adlaw nga gibautismuhan si Humabon sa petsa 14 sa Abril. Pagka petsa 28 sa Abril, nag-away si Magellan o si Lapu-Lapu dito sa Mactan. Maurang adlaw gyapon. Mao nga nibalik katong adlaw sa ika 490 katuig gikan sa 1523. Mo nang wala tama sayo. Dili tayo pa natong pag-isip tungod kay natuman man sumala sa kabubuton sa Ginoo. Mga mag-ingon ako kaninyo nga tinuod ang atong mga buluhaton dinhi sa kalibutan. Tinuod. Nahimo lang niabot na kining panahona kay sukod man kini sa Dios. Ang ako lang ihangyo sa tanan nga nagbaton sa tinuohan, sa bisan unsang sikta ninyo, sinabtanay lang kamo sa tanan nga mga pangulo, tanan nga mga Filipino, bisan unsay inyong sikta. Magsinabtanay lang kita. Dili kita magdudebate. Aron sa atong pagsinabtanay, mag-usap kita sa usa lamang kapagtuo sa Dios, dili kay daghang Dios ang inyong tuohan. Lain ang usa ka pundok, laing Dios pod sa usa ka pundok. Dili kana mao. Usa lamang ang Dios nga atong pag-ausahan dinhi sa kalibutan. Kung kita ng tanang Filipino mag-usa sa pagtuo sa Dios, bisag unsa inyong tinuohan, usa lamang ang atong gumon nga tuohan kanang Dios lamang. Ihatag sa Ginoo kanato ang bahandi sa Pilipinas. Sa pagkakaroon, ang bahandi sa Pilipinas gipugnan ni anang Committee of 300. Ang pangulo ni ana taga England, si Queen Elizabeth II. Queen Elizabeth, Alexandra Elizabeth Windsor II. Mao kana ang pangulo sa Committee of 300 nga nagapugong sa salapi sa Pilipinas. Ilang dili nila ihatag ang salapi sa Pilipinas, dili niya ihatag ang Bulawan sa Pilipinas. Sa pagkakaroon mga igsoon, gihugno ang mga nason. Unang nahugno ang Amerika. Nahugno karon ang Greece. Nahugno na karon ang China. Yan ang hinganlan og financial collapse. Karon ang ipaabot nako ang mahugno na unya kanang Great Britain. Kung dunay ilang financial collapse sa Great Britain, mo na kana dahil ang panahon nga magsunod-sunod na ang tanan ng mga nasod, mahugno ang ilang ekonomiya. Dunay ilang financial collapse sa tanan.
Nga naman mga igsoon, unsa may tuyo sa Ginoo nga mahugno man ang mga nasod gawas sa Pilipinas. No, gawas lang sa Pilipinas, ang tanang nasod sa kalibutan mahugno ang ilang ekonomiya. Mahugno. Dili na mobangon hangtod ang mga Filipino makapatuna sa bahandi nga iya sa Dios. Kay mo naman dayon kani ang gitawag nga mangluluwas. Kay niaman sa Pilipinas ang mangluluwas, unsa may luwason sa mangluluwas kung ang tanan luwas na. Wa na'y mangluluwas, kay luwas naman ang tanan. Mao nga gituyo sa Dios paghugno ang tanang mga nasod. Kay pag-abot sa panahon nga mahiuli na ang katigayunan ang bahandi sa Pilipinas, mo na kani dayon ang muluwas sa kalibutan. Muluwas ang Pilipinas. Unsaon ba pagluwas sa Pilipino? Sa tanang mga nasod. Maabot ang panahon nga ang salapi sa bangko sa nagkalain-laing nasod, makakuha sila ug katunga sa gidaghanon nga gisulod sa ilang bangko, katunga lamang. Tungod kay ang katunga ni anang salapia ibilin man sa bangko nga time deposit na pud kana sulod sa 30 ka tuig. Mao kana ang balaod sa Pilipinas nga wala pa na karon ma-implementar. Kay kurap pa man ang mga presidente. Mabot ang panahon nga kanang balaod sa gisulat ni Marcos nga katunga lamang sa salapi nga naa sa ilang bangko karon bisag asang bangkuha sa tibuok nga kalibutan. Katunga lamang ang kuhaon ni ana tungod kay ibilin man ang katunga nga mahimo ka na time deposit gihapon nga ang tag-iya na Filipino gihapon ang tag-iya. Kitara sa Pilipinas ang tag-iya ng salapia. Pagkatapos sa 30 ka tuig, ato na pong ihatag kanila ang katunga sa kantidad nga nabilin sulod sa 30 ka tuig. Makuha na po nila ang katunga kay aron muuswag ang ilang nasod. Walay ilis-ilis. Dili ka na bayran. Dili nila na bayran. Kay kauswagan mo na sa tanang nasod sa tibuok ng kalibutan. Pilipinas siya na ang mag-auswag, makapauswag sa tanang nasod. Aron mahimo nga ang Pilipinas mangluluwas. Mangluluwas sa tanang kalisod. Mo'y hinungdan nga gihugno ang tanang nasod kay kun dato ang mga nasod, dato pod ang Pilipinas kinsa may luwason sa Pilipinas nga dato mang tanan. Mo'y hinungdan ini wa lang masabot sa mga tao. Munang tug-anan mo na po sa tuyo. Yani ang tanang tuyo, nahibaloan ako ang tanan. Nahibaloan ako. Munay ang tuyo sa Ginoo nga hugno niya ang tanang nasod. Unang nahugno gid karon Amerika. Unya ni sunod dayon ang Greece. Karon ang ikatulong nahugno China. Ang ikaapat unya nga mahugno kay mahugno magid kana kanang Great Britain, kanang gihandan og United Kingdom, mahugno ang ilang ekonomiya. Wala na sila'y kwarta dito, mapobre sila sa unang mga adlaw. Kay aron ang Pilipinas nga hilabiyang pagkadato nga gamayng nasod mo'y magaluwas kanila. May balon sila nga naay mangluluwas sa Pilipinas kay Diyos man ang tag-iya sa atong salapi. Anong Diyos man? Kaning atong bulawan sa niadtong panahon,
sa dito pa ni Solomon, matag bulan, no? Matag bulan o tuig. Adunay 666 ka tonelada nga bulawan nga madawat ni Solomon. Hilabi ang daghana sa bulawan. Pag-abot sa tuig 606 BC, nga ang hari dito si Sedekias na. Kaya wala naman si Solomon sa 606 BC. Gipalibutan ni Nabucodonosor ang Jerusalem. Kay ni sukol si Sedekias kaniya. Si Nabucodonosor ang nagbutang ni Sedekias dito. Apan ni sukol si Sedekias sa siyam niya katuig sa iyang paghari. Mao nga gibihag ni Nabucodonosor ang mga Hudyo ug gidala ang tanang bulawan dito sa Babylonia. Iyang gidugmo kana o nahimong nikalat sa tibuok ng kalibutan. Dinis Asia, nikalat ang mga bulawan ni Solomon. Dito sa Europa, nikalat ang mga bulawan ni Solomon. Pag-abot sa gubat, sa ikadawang gubat sa kalibutan, ang Germany maoy nagatigom sa tanang bulawan sa tanang bangko sa Europe. Ang Hapon din sa Asia maoy nagatigom sa tanang bulawan nga gikan sa panudalan ni Solomon sa niadtong panahon. Mao nga nahimo katong bulawana nga nausa dito sa Alemanya. Sa hapit na mo surrender si Hitler, nitawag siya dito sa Hapon nga ipakuha ang bulawan sa dito sa Alemanya kay ipalubong dito sa Hapon at sa Hapon nila ilubong ang bulawan. Mao nga siya masita kay dinhiman sa Asya. Siya ang nagakuha sa bulawan dito sa Alemanya nga ang tipak adtong mga bulawan ni Solomon. Gikuha niya masita o gimelt nila sa Sumatra. Mao nga ang bulawan karon dunay marka nga Sumatra. Karon kay ilubong man sa Hapon gikarga ni Yamashita dinhi sa submarino nga dadon unta sa Japan. Apan tungod kay gibombahan man ang Hapon niadtong duha ka atomika nga nakaguba sa Nagasaki ug Hiroshima, mao nga mo surrender ang Hapon. Dili na malubong nila ang bulawan dito kay mo surrender man ang Hapon, mao nga gilubong ni Yamashita dinhi sa Pilipinas. Mao nang Yamashita Treasure. Kay si Yamashita man ang naglubong ni ana sa Pilipinas. Nga karon atong pagakutkuton. Tungod kay si Marcos, amigo man og si Yamashita, gitagaan si Marcos sa plano nga makutkot ang mga bulawan. Maong nakutkot ni Marcos ang mga bulawan sumala pa sa plano niya Yamashita. Nakuha niya ang dili tanan. Kung nakuha ni Marcos, 25% lamang kung nakuha ni Marcos na. Napay 75% nga nalubong pa sa Pilipinas. Daghan pa kitang bulawan. Tungod na, ngunay nakapadato sa Pilipinas ng tanang nasod sa kalibutan ni hulam sa bulawan sa Pilipinas. Mao nga bisan kani ang Argentina, ang Peru, ang Australia, ang Yugoslavia,
nakahulam sa Bulawan, bisan pa ang Japan, bisan pa ang Amerika, nakahulam sa Bulawan sa Pilipinas, kay dili man sila maka-imprinta og kwarta kung walay Bulawan sa bangko nga ilang bugti kana sa ilang kwarta nga iimprintahon. Mao nga natapos kana niadtong 2005. Sa ato pa, bawi una sa Pilipinas ang nahulaman ng mga Bulawan. Kay dili man na nila makuhaan bisag tunga sa kilo. Kay naa may dokumento ni Marcos. Mapriso man na sila. Maimbargo man ang ilang nasod kung kawato nila ang Bulawan kay doon na may dokumento. Mao nga naaragid ka na sa bangko karon sa ila. Bangko nila, wala nila iulit sa Pilipinas. Bisan og natapos na ang termino ni atong 2005. Mao nga dili gusto sila nga mamature kana sa 2005. Niadtong Hunyo 2, 1992, nag-meeting sila dito sa Geneva, sa Switzerland. Ang tanan nga presidente sa tibuok nga kalibutan, tanang presidente sa tanang nasod sa tibuok nga kalibutan, nag-meeting sila dito. Kanya doon na ilang isulat nga agreement, no? Agreement of refusal to give unto the matured funds of the Filipino people. Sa ato pa dili sila, no? Klaro kayo nga dili sila mo itag-iya. Filipino mo itag-iya. Kadtong Bulawan sa Diyos nga dito sa panahon ni Solomon. Mo kadto ang mga Bulawan. Mo kadto ang bahandi sa Diyos kay kanigong bahandi sa Diyos gikan pa ni Adan, hangtod ni Abraham, hangtod ni David, hangtod ni Solomon, hangtod karon iya kana sa Dios ang tag-iyaan na si Dr. o si Rizal. Munang atong pangitaon si Dr. si Rizal kay musulod man kana sa tao. Buhi man siya kay musulod man sa tao nga buhi. Yadtong panahon ni sulod si Dr. si Rizal dito ni Alexander nga walay apelyido nga kontraktor sa Hawaii. Hilabyang pagkadato. Multi-billionaire na tao kay dako siya ginansya sa pagbuhat sa karsada o tulay dito sa Hawaii, bisan pa sa Amerika. Naimong dato siya dito. Tungod kay plano man kini sa Dios. Si Mungkado nga Filipino, kay si Rizal man to, Filipino man si Rizal, nga nisulod na itong tawhana, gipadto si Mungkado dito. Ang Diyos nagbuot nga adto siya mahipunta na ng dato kay nga tao nga gisudlan ni Dr. Rizal. Mao nga pagpangamatay atong mga magtiayon nga walay anak, si Mungkado ang himong beneficiary sa multi-billion dollar. 300 $2 katong kwartaha. 2 kalyon, 12 man ang 2 kalyon, kay kanang 10, di kalyon, kanang 10. Kanang 11, na di kalyon, o ang 12, 2 kalyon. 300 pagyan anang 2 kalyon, ang gidaghanon atong kwartaha, nga gi-withdraw ni Mungkado. Nahimo katong frozen. Tungod kay si Dr. Jose Rizal man ang tag-iya atong kwartaha, nisulod man si Dr. Rizal dito ni Ecleo Senior sa Surigao, mo'y giadto ni Presidente Marcos. Gidala dito sa Amerika, uban ni Ruben Buñao de la Cruz, nga anak ni Dominador Bobby de la Cruz, nga bata-bata ni Mungkado. Munang sa ato pa si Rizal o si Mungkado, mo'y niadto sa Amerika, nga gidala ni Marcos. Nakuha ni Marcos kanang kwartaha. Tibuok yun anang 300 kalyones. Nakuha ni Marcos. Unang naana sa 3
33 ka bangko o 26 at 33 ka countries o 57 ka bangko. Nananaibutang niya. Ato ng baon kay ato man ang kwarta. Kita may tagiya na Filipino may tagiya. Mao nga ato ng baon. May mo na to nag-withdraw. Pero magpaabot kitang panahon, no? Ang panahon na to hapit lang yan, no? Akong gitong ninyo ang panahon. Kaya ang tinuod nga panahon, adto ka magsugod sa pagkaymugso ni Jacob, kay dili ka makaibalo sa gingharian sa Dios karon kung dili ka magsugod sa panahon na nahimugso si Jacob. Aron mahibalo din ka sa panahon o hain man na karon din sa Pilipinas kana mahimutang kanang gingharian sa Dios. No? Yatong negatibo 73 nanganak si Isaac din ni Jacob ug ni Esau. Kaluha ni Esau ug ni Jacob. Pag edad ni Jacob og 130 nisulod siya sa Egypt. Nang kay algebra man kani, negatibo man to nga 73. Positibo man ang 130 katuig, mao nga ang tubag ana 57 positibo na. Dito misulod dayon si Jacob sa Egypt sa tuig 57 nga positibo. Kay negatibo man to positibo. Ang imong diad, to add to numbers having unlike sign, find their difference and prefix the sign of the greater number. Ang diferensya niya ng 130 o kanang 73 nga dili pareho senyal 57 positive na dito mosulod siya sa ito. 17 katuig siya dito pagpuyo na makay siya dito sa ito. Ang iyang tanang pamilya dito katong mga taga-Israel na imong ulipon sa ito sulod sa 430 katuig. Kung imong ipuno niini ang 57 sa 430 ang tubag ana 487. Yan ang tuig na 487 nigawas ang mga Israelitas dito sa Ehipto sa panahon ni Moses sa tuig 487. Gikan dito sa 487. Muihap kag 480 katuig. Nagbuhat si Solomon sa temple. Mao nga kung imong i-add ang 487 plus 480 ang tubag ana 967. Dito magtukod si Solomon sa templo sa 997. 967. Kadto ay kaupat katuig ni Solomon sa paghari. Mao nga mo atras kag upat. Nagsugod si Solomon paghari dayon niadtong 963. Dito siya magsugod paghari. Sa ato pa 37 na lang katuig ang kulang mahumana ang 1,000 nga positibo nga tuig. Mahumana 37 na lang katuig. Nang kay si Solomon ni hari man sulod sa 40 katuig nilapas siya 3 katuig dito na sa tuig nga negatibo nga 1,000. Nasulod si Solomon dito bali og 3 katuig. Kung imong isubtract ang 3 nga negatibo gikan sa negatibo nga 1,000 imong ilisan ang 3 sa positibo. Ayan nimo i-add. Pag-add nimo anang 1,000 nga negatibo plus
positibo nga 3 ang tubag ana, negatibo 997. Muna tubag ana. Sa ato pa natapos ang paghari sa gingharian ni Solomon ni atong 997 negatibo. No kana. Kadtong istoryahan ni Solomon sa diyang natapos na yang gingharian, atong pabalikon kay mubalik man ang istorya. Apan dunay mga panahon. Ang panahon nga mubalik ang istorya mao ang 2,520 katuig. Kung imong i-subtract kanang 900, negatibo nga 997, gikan sa 2,520 katuig, ang tubag ana 1523. Sa ato pa ang istorya ni Solomon ngadtong 997 nga tigulang na siya, giilisan siya siyang anak na si Rehoboam tungod sa iyang sala na himong nabahin ang gingharian didto ni Rehoboam nibalik sa 1523 diha sa usa ka nasod nga nahimong Kristiyanos, yan ang nasura. Mao nga nibalik man ang istorya ni Solomon sa tigulang na siya nga duha ka hari didto. Pag-abot sa 1523 kay may repetition sa istorya ni Solomon, doon na po'y duha ka hari dinhi sa Pilipinas nga didto sa Cebu o sa Mactan. Mo kana ang istorya, repetition sa history. Ni-repeat ka itong istorya niya itong 1523. Pag-repeat sa istorya sa 1523, muisip ka 40 katuig. Mga niabutin ang 1563. 40 katuig man, gikan sa 1523. Pagka 1563, si Dato Pagbuaya, nga dito gikan sa Bohol, mo'y pag-abot niya sa dapitan. Siya ay nakadiskubre sa dapitan niya itong 1563. Si Dato Pagbuaya na-discover yan ang dapitan. Muisip ka dito sa 1563. Muisip ka 390 katuig. Aron mahuman ang tinudlong panahon sa Diyos ang 430. Kaya 430, kuhaan mo 40, ang bilin anak 390. Kung isipon mo gikan sa 1563, ang 390 katuig, ang tubag anak 1953. Upat kami dinhi sa Mindanao ang naglumba niya aneg kinsay makaulit sa Dapitan City nga buhi. Upat kami. Si Cleo sa Surigao, Ruben Cleo Senior Surigao, si Ayoy Balase di sa Rizal, si Milgar dito sa Osamis, o kaning inyong ubos nga Exoon. Upat kaming naglumba. Nangamatay silang tulo, ako na lang nabilin nga nakauli sa parking ni Dr. Jose Rizal. Buka na istorya, no? Di kanda yun sa 1953, muisip kag pulong katuig. Kaya mo man ay gidugayon nga ginhalan og transitional period. Kung makadumala ba ang dapitan kung himong syudad? Kani man lalim ang lungsod himong syudad kung dili siya makasweldo sa tanang mga trabahante sa syudad. Dan kay dili man mahimo sa dapitan, kay gamay ra mag-income, mao nga gihimo ang dapitan nga chartered city. Gitabangan sa nasyonal ang katunga sa abot sa dapitan gihatagan og katunga
aron makasweldo ang dapiton sa tanan nga mga tanan nga trabahante. Niadtong 15 o niadtong 1963. Muisip ka lain na po nga pulo ka tuig. Niabot tayo ang 1973. Nga dito